the Son of Man. Ang Pasko may tungod gayon ni Kristo. Kung makita na to ng Pasko may tungod ni sa pagpaubos sa usa ka Dios, may tungod sa iyang humility. So before ta mato dito magampo ta nang itong amahan namo nga nasa langit. Ginoo, gibuhat nimo ang tanan ni Lord para sa mong kaluwasan. Ug himo mo ang tanan karon kami makabalik sa imong kingharian ug maka-enjoy sa tanan nga naa kanimo. Labaw sa tanan ikaw ang amo kayong kalipay sa among kinabuhi. Nagampo ako nga sa gamay nga mga panahon nga niya karon. Mutuhok ang taon ng Ginoo. Ang mga butang nagbuhat mo ang kanamo. Na dili na mo gikalimtan kini. Di na mo Lord ibutang sa daplin. Dili na mo Lord ilabay kung dunay problema o kahibos. Kung dili mas mohangop ni kanimo. Kay ikaw man gud bulay-lay na mong kadaganan. Ikaw ang Diyos ng buutan ng bayan. Ikaw ang among kinabuhi kung bulay-lay. Lord, panalangin mong pulong, panalangin ka ng imong mensahera. Ibaw sa tanan, Lord, imo nga mapanalanginan ka sa among kinabuhi, may imong pagkausapon. In Jesus' name we pray. So nasayod ang Pasko, dili may tungod sa kwarta. Ang Pasko, dili may tungod sa parties. Bisan ni may tungod sa gasa. Bisan ni may tungod sa bisan unsa natong ginahuna. Ang Pasko may tungod ni Kristo Jesus ug ang gibuhat niya dakong sakripisyo niyang gibuhat kanato aron lang kita maluwas gikan sa kalayo sa imperno. Di pinagi sa iyang pagluwas iyata sa tangi pasaylo sa atong mga sala o buot siya na mahimutang susama kaniya aron ta makasulod sa gingharian sa langit o himumaw siya o makapuyo taban kaniya forever. Ang pulo nga Christmas, unsa man na siya nga spelling? Christmas, Christ, no? Kailangan na Harrison. Kaya murag, kaghan na yung napayawan sa lista ba? Ato lang si Harrison. Nagpalista naman sa yung kadaganan. Christmas. Dua ka pulong. Christ and Mass. No? Ito na itong sa taas. So Christ, Mesias, manunubos mo ng Kristo. Okay? Mesias, manuluwas, manunubos. Ang pulong nga Mass, kung saan man siya? Means quantity, great daghan, mass, no? Daghan na kung saan na daghan, a great mass of people, daghan kay mga tao nga nanambong. Okay? Tato pa kung ang Christmas, tato pa si Kristo, daghan kayo nga Kristo nasa akong kinabuhi. Siya ang nilangkob, siya ang nasa akong kinabuhi. Kung tanaw ka na ko, di na dapat makitaan ng daan na Diyo, makitaan ang Kristo, na dako Diyo kay si Kristo sa akong kinabuhi. Kaya nga naman, makita ang iyang kinaiyahan, makita ang iyang attitude, makita ang tanan, may tungod kaniya. So sa atong pagsiaulog sa Pasko, dapat makita ang daghan nga kinaiyahan ni Kristo o iyang nature. Saan ang nature? Kinayang niya ko, no? Nature sa Ginoo sa atong kinabuhi. Mao na nga, karon atong tanawon, ang mga butang nga, makita na ito nga, Jesus being God, usa siya sa Amahan, iyang ibuhat ang tanan para nimo, para nako. Ato untang hinumduman ang tanan nga sakripisyo o iyang gihimo sa paganhilin sa kalibutan. Aron atong tanawon na wala gilaing example, wala laing
kinabuhi, wala yung bahandi, si Kristo lang. Wala yung pangitaon o kanang mag atong i-desire, atong kanang lantawon, atong tinuhaon, atong kanang murag ang tao mas gili ko na nga by this year ani madato ko, minani akong kinabuhi. Wala na. It's about Christ. Korniha sa doon. May tungod na ni Kristo. Boring oy. Kristo ra gyud ta oy. Suwayan ninyo kung ay Kristo. Di yun boring din. Huwag naman. Bubot man, problema man, samok man, sige jud kagaba. Nagkintog, panik, sigang mata, puting muhok. Okay? Ang naong taas kaayo kay masalubuon. So mga nga, tanaw na to ang iyang pagpaubos. Aron sa atong sudungon niyang pagpaubos, ato tang makita na kita, napatay katungod magpataas. Or, wa di tayo katungod at magpataas. Magpakahimong garbuso. Wa na, oy. Ang pinakalingig, pinakataas, pinakagamhanan, nagpaubos, kinsa man ta magpataas-taas. Okay? Kung naglaom sa dugo, kanabitaw once and for all, kanabitaw kahadlok sa tao, kahadlok sa kinabuhi, kahadlok sa uma, o kanang kauwaw, kawaw sa pagsulti sa tinuod, kawaw sa pagbuhat o maayo, matangta na ginunta na, once and for all. Kaya nakita na ko nga, nigahong gihapon, nigamot gihapon sa atong unang-una kasing-kasing. So, susama ang tata ni Jesus Christ, selfless. Wa siya mag-una-una, siya kagalingon. Iyang ibutang ang tanan sa iyang advantage, aron kita ang makatake advantage sa heaven. So, mao ni ang mga truth nga kinahanglan nato tan-awon. The things Jesus did for you and me. Palihog ko, Job. One is the Son of God became the Son of God. The Creator became the created being. The invisible God became the visible God-man. The King of the universe became a slave. The Judge became the suffering man. Bisayo na to. Ang Diyos nahimong ordinaryong tao. Ang magbubuhat nahimong binuhat nga tao. Ang di makita nga Diyos nahimong makita na nga Diyos diha sa tao o Diyos nga tao. Ang hari sa tibok universo nahimong ulipon. Ang maghukom nahimong nag-antos nga tao. Mauni ang atong makita sa dihang nipili si Jesus Christ nga musulod siya din sa kalibutan makigsuunan. Mauna ni ang may tabo niya. Nipili gihapon siya o misunod siya sa kabubuton samahan kay nganuman dakong gugma niya para sa tanang katawhan sa tibuok kalibutan. Why nahigugma nimo sama sa gugma sa Dios? Manaway mo pailad sa mga tao mingon, love taman ka. Okay? Love taman ka. Huwag kita kulataha, hindi lang ko trabaho. Okay? Love taman ka. Libiya kita ko sa amo. Kung nakikipon dito mo, para imo kung malam yun. Mga butang, badaghan kayo, mga pitik, pamitik ang mga kaaway, nga may nga nahigugma. Hinamdamay gini. Kung ang iyang gugma, walay klarong pagsakripisyo para nimo sa imong pamilya. Nani bagong mag-ilisan, bagong badalya? Okay, may dapat ilisan siya. Mga kaduharan ni siya kay buwag ka na. Sa diyang, ako sa katao iyang sakripisyo, di jud ka ng all out ka na tinlimukan jud nga sakripisyo, wala na yung money. So ako pangutangan nini, nga na may gugmaman ka sa tao nga wala yung tinuray may gugmaman. Ang Diyos may dapat ipumahon una sa tanan. Ang Diyos dili magkulang, ang Diyos dili kalipod, ang Diyos di mamuiboy, ang Diyos payo. Sige na yun siya. Ang kaayuhan yan na yun ihasag. Dili siya mabuhat ng dautan. So para na ko maigsuunan, kung magkinabuhi man ta, para ni
Kristo man na. For me to live is Christ. Mamatay man ko para sa ni Kristo. O kung magpadayon ko nga buhi, nagpasabot na nga magpadayon ko og pagpanglihok para ni Kristo. I tell you, kung bisag usa na to dinhi, mutanda lang, 5 ka buok o 2, andam gyud bubiya sa tanan. Kay mo may gingon kay Kristo Jesus, di ka mahimo akong disipulo kung di ka na bubiya sa tanan ng kalibutan. Kwarta, imong career, tanan, pamilya, mga labuan, di ka andam mo biya nila, dili ka mahimong ako. Ano yun ni Jesus Christ? So kung nagsigi ra ta og paminaw may tungod ni Kristo, apan wa kita mo buhi sa butang ni kalibutan ng mga tawo ni kalibutan. Dili kita iyan. So para nako ang kadaghanan sa mga tawo ni kalibutan nagsulong og Pasko. Pero ang ila is mupasa ko ni Kristo. Ikaw wasa mupasa ko ni Kristo mo sa ulog ka sa iyang paganhi. Isaulog ka sa iyang pagkatao, isaulog ka sa iyang pagpakamatay. Daghan kay tagimong kasaulugan pero wa gyud nato tagay bili ang iyang pagka-Dios o ang iyang pagluwas sa atong kinabuhi. Kay di man gid importante sa atong kinabuhi. Buhian man gyud nato ang tanan. Basta ang akong comfort ning kalibutan tadugo na gani mo. Kuwaw na gani mo. Para ni Kristo, oy, kontratan pa. They not that friends. Asa si Kristo, kontra na nato. That should not be. Manang tanawon na to ang atong punto karon. Atong basahon gikan sa teksto ang pulong sa Dios. Kinsa si Kristo Jesus o unsa lagi ang gibuhat. Giprueba na niya kinsa siya o giprueba na niya ang tanan niyang dakong gugma kanato. Giprueba niya 2,000 years ago. Ang mga tao nga nagpalibot ninyo sa inyong pamilya, itandi nimo sa gugma sa Dios. Asa man sila? Kaya layo awa guys community. Layo kayo gibuhat sa Ginoo kumpara sa ilang gibuhat para nato. Apan andam ka magpakamatay para sa atong pamilya, sa atong mga hinigugma, pero di ka andam magpakamatay ni Kristo. Mo na tanaw na itong mga igsoon. Jesus the Son of God, or the God, became a man. Luke 1:30. Lumayo. Ito ba lahat? Itanong din tanan. Sabi na kong tako na siya sa akong phone. Lucas 1:30. Lucas 1:30. Kasama na ito sa Bisaya. Tama na. 26. Kamay, ito naman. Okay. Ningon ang anghel kaniya, ayaw kahadlok Maria, kay ipakita sa Dios ang iyang kaayo kanimo. Mabuntis ka ug mga anak ug lalaki, o Jesus ang imong ingalan kaniya. Mahimo siyang bantugan o pagtawgon siya ang anak sa labing halanggong Dios. Ihatag sa Ginoong Dios kaniya ang giharian sa iyang katigwalangan nga si David. So, nakita natin din nga si Maria unsa man. Nahadlok sila nakakita siya sa anghel. Pagkita kag dili ordinaryo mabutang mahadlok ka, di ba? Makugang ka, mahadlok ka. Pero gingnan siya nga ayaw kahadlok kay ipakita sa Dios ang iyang kaayo kanimo. Sa mga kaayo. Kay sa tanang mga babae, siya lang ang mabuntis na dili hilabtan o lalaki. So ito pa supernatural ang iyang pagkabuntis. Nagpasabot ba ni nga si Maria mas maayo sa tanang babae kay gipili siya na mahimong inahan ni Jesus? Dili. Nagpasabot ba ni nga wa siya sala? Dili. Makasasala si Maria, sumala sa tanang makatawhan, sumala sa Biblia nga dayon ang tanan nakasala o nahilayo sa himaya sa Dios. So,
sa pag-ingon niya niini giingnan siya nga mga anak siya og lalaki o Jesus ang iyang ipangalan kaniya. Now, tanaw nato dinhi sa 32 o kanto sa 35. Mahimo siyang bantugan o pagkatawon siya nga anak sa labing halangdon nga Dios. Ihatag sa Ginoong Dios kaniya ang gingharihan sa iyang katigulangan nga si David. Maghari siya sa mga kaliwat ni Jacob hangtod sa kangturan. Ang iyang gingharihan mulungtad sa walay katapusan. 34. Mingon si Maria Sanghel, unsaon man ini pagkahimo nga wala pa man ko'y bana? Dito bagang anghel. Mukunsad kanimo ang Espiritu Santo kang gahom sa labing halangdon nga Dios magpabiling kanimo. Busa ang balaan nga bata nga imong ipanganak pagailhon nga anak sa Dios. So makita nato dinhi nga gisulti nga kini anak jud niya sa Dios, kay anak sa Dios o siya Dios o mahimo lang siya tao gamiton kaniya sa Ginoo lang ito nga mahal nga ang iyang anak mulugwa gikan sa imong sabakan. Miracle? Yes, miracle na siya magsuna. Now, ngarita sa Zechariah 6:12. Di man na Zechariah 6:12. Hosea, Zechariah 6:12 sa pinakalikod sa inyong Old Testament. Nagsulti dinhi og tingna siya nga ako ang giingon sa Ginoo nga makagako nagaingon ang tawo nga gitawag og sanga muuswag sa iyang kahinta karon ug siya ang mutukod sa akong templo. Okay? Zechariah 6:12 matay translation diri. Nagingon dinhi, nagingon sa Zechariah. Nya gitagna ni Zechariah 600 years before niabot si Jesus Christ. Gisulti o nihimo og propesya si Zechariah nga ningon na sulti sila nga mao ni gingon sa Ginoo. Mao kani ang tao nga kansa ngalan ang sanga o dako nga sanga. Musanga siya gikan sa iyang lugar ug mahimo siya og templo sa Dios. Now kaning pagsulti, here is the man or mao kini ang tao, mao na ang gigamit ni Pilato sa pag-introduce ni Jesus Christ in John 19:5. Ningon si Pilato, gawas siya, so kuan siya, gipagawas na si Jesus Christ, nagsulod kunuhay og purong-purong, hinimo pud nila gud kay pila man gibinuangan og ilang thorns, no? O suluban nila og robe na kunay panghari nga kuko. Kung ningon dahil si Pilato, diyan inyong, mao na yung tawanan. Ang inyong gusto may mungari, mao ni siya tawanan. So, ang gitagna ni Zecharias na tuman diha sa baba ni Pilato nga si Kristo Jesus nga Dios lagi nahimo gayong tao. Ang Dios nahimong tao. O tungod kay ang Dios nahimong tao, napabay mahimong Dios nga nahimong tao na inyong nailhan? Wala. Naitaw nga nahimong Dios? Wala pud. Okay? So mao nang atong matawag nga kanang tao nga himuong Dios, manay matawag nato nga Dios. Okay? Then diha sa Lucas 1:30 ako makita dinha, ningon siya dinhi, katong ibasa ganina, ningon ang anghel nga siya tawgon nga anak sa labaw makagahong na Dios. So makita nato sa teksto nato maigsunan nga kini nga Dios na himong tao. Mo na Pasko. Sa Pasko gipahinumduman ta nga ang usa ka gamahanan nga Dios nagbuhat nato, nagbuhat sa kalikupan, nagbuhat sa langit ug sa yuta, tanang makita ug di makita. Nahimong tao. Mahimo niya na kay ano man siya man ang pinakagamhanan nga Dios. Kung makita sa nato sa Juan 1:51, Juan 1:51, John 1:51,
Nagsulti din ha, and he, Jesus, said to Nathanael, truly I say to you, you will see the heavens open and the angels of God ascending and descending on the Son of Man. Mao ni ang favorite nga title nga gamito ni Jesus Christ while dinhi siya sa kalibutan. So Juan 1:51 nagsulti dinhi. Humingon pagayon sa Jesus kaniya. Sapagkat tinuod, sultihan ko kamo nga moabot ang adlaw nga makita ninyo nga maabre ang langit ug makita usab ninyo ang mga anghel sa Dios nga magsaka kanaog ngadto ngari kanako nga anak sa tao. So gideclare na sa early part sa ministry ni Jesus Christ, ako tao pero ako ang Dios. Kay makita ninyo moabli ang langit, nabay tao na abli ang langit? Wa, sayang kadato na abli bang langit? Napalit niya tibok isla sa Pilipinas na abli bang langit? Naangko niya, nagato siya og buwan na abli bang langit? Wala. Nabay mga anghel isa ka kanaog nga diha niya. Kato pa mga anghel nagsayaw-sayaw, nagsigit tingali og kanta, mitras siya diha sa agnanan padung sa langit. Wala. So sa pagsulti dinhi ni Kristo Jesus ngadto ni Nathanael, iyang ipakita nga siya gayud ang anak sa Dios nga nahimong tao. Sa Juan 3:13, marita kung sa John 3:13. Nisulti si Kristo Jesus. O walay bisan kinsa na nakaadto sa langit gawas lang kanako nga anak sa tao, kay dito ako gikan. Uy, way laing ni deklarar o ginunana si Jesus Christ lang. Ngayon siya, ako anak sa tao nga gikan sa langit. Okay? Kay gikan man ko dito sa langit. Tanang mga naingon ang ilang Diyos damhanan, wala yun makasultig mo nini. Kung naaman, wasan sila prueba, gikan sila langit. Kaya mismo ang ilang kinabuhi, wala mapuno og mga milagro sama sa mga milagro ni buwan ni Jesus Christ. Mana nga, naakay gamhanan nga Diyos nga ni Aniki. Mao na nga ang Pasko maglipay ta nga ang atong Diyos ni Anhi. Matagbat ka ng mga bata, tingali ka ng one adjud kay mo sa amo. Murag, sa una, murag every minute, one hat. Alam man, haygon. Wala dyan pa na sa mo nga naman. Mabatag matiguwa, mabli mo dyan ko. Umingon ko, kibaw ka po sa Pasko. So, tiyan ko sa Pasko, mo nang dita mamasko mga ibayad. Kung nalipay ka nga si Kristo Jesus nga parang niluwas ka, panaygon lang, kay nalipay ka. Kay mo na akong gibuhat sa unang batanon pa ko, manaygon ko sa mga silingan, labi na sa mga kabutonon ni mo sa Ginoo. Mga bata, o mga tiguang, wala bayan ito sa mga. Asa mo silingan, sila na masulti, kay buong mo na nagdag ang bugle, tarang pampampaman ko. Asa mo ito, practice ko, nga naman yung doon balay. Pagli na lang ko. Nanay mo na sa mga tulog balay ka na. Nagawa sila mga silingan. The first time mo nagdag ang bugle, nanay doon. Kaya mo na contest ni just say, natangis din sa tututahan. Hindi ka, apalektaray, inada nga, walihi din destin. Wala pa balibari ng destin. Kaya nagtukuhan ko ba, nagsibaan kay ko, sibaw mo sa iba sa silingan, sibaw sila hindi paday ko. Nga mga bayad. Ayaw niya itong buka na. Ayaw ng balay nung. Sunod dong. Kita kayo testing sa CCTV balay niya. Ilang gigayra ng slaya ng balay. Ensure pinamangata ko kwarta niya. Manghatang ni sa grasya o uma sa Diyos. Pandili kwarta. Kaya dili na. May tungod sa kwarta ang Pasko. Managpasalamat ko. Okay? Nag-hope ka ni mga bata nga natin iwag ni manaygon. Kaya kung nanaygon, ambot lang. Wala, sigaling bata, wala, tuwag pa ni, hagpog pa ni, kung nanaygon ni gabi. Kung kadaganas mga bata, wala, dili nga naman, nanaygon man to. Kung hagpog ka ron, nanaygon pa ron, busy ka ron, panaygon. So, praise God, nakasabot sila. Now, John 1:13
Basta pagsulti ni Kristo nga walay sakag o naway ni adto sa langit ug gikan sa langit to sa anak sa tao. Nagigsulti siya ang chapter 3 ni Nicodemus. O makita na to nga ganahan yun ang Ginoo nga mo-associate na makikiusa yun siya sa tao. Pero kitang tao, di kita makikiusa sa Ginoo. Pero hindi ginagay siya kalimtan sa tanang pamaagi sa tanang panahon. Marang sa Mateo 8:20. Mateo 8:20. Si Kristo Jesus din 8:20. Mingon siya. Mingon si Jesus kaniya. Sa tao ni nga mingon nga, magtutudlo, umuban ko nimo bisan asa kang wadto. Tumbal si Jesus Christ. Ang mga ihalas nga ero, may mga lungag nga kapuy-an, ug ang mga langga may mga salag. Apan ako, nga anak sa tao, walay kaugalingong balay nga ako kapahulayan. Kisa yung sutihan nini, magtutudlo sa balaod nga ganahan mo sunod niya. In short, ipakita siyang Jesus Christ mo, sunod ka na ko, andam ka, pobre ka. Andam ka preyan ako nga akong gidaanan sa panganuran. Nindot kaya nga akong gidaanan to. Nya karon anak, nahimo kong anak sa tao, wa ko'y balay. Akong tagya sa langit ug sa yuta. Pero pag naon ako sa kalibutan, wa ko'y balay. Wa kay ko'y bisag gamay kahidaan. O bisag gamay lang nga iskina, nga may nga rin nga ako nang higdaanan niya. Wala. Wa siya katigayunan, wa siya ipanghambog ni kalibutan na, wala. Muna nga, we need to understand nga si Kristo Jesus nga niyan isip Dios, ay isip tao, ni biya, ni talikod sa tanang nindot sa langit, aron mag-antos alang uban kanato. Niantos siya sa dakong katuyuan ng imo bakong sala sa mapapas. Na kung tanawon ka sa amahan, nindot na kalimpyo ka. Pinaagi sa iyang pag-antos. Mauna ang guma. Ngayon, may sunan. May guma ganit ka sa pag-isip ka tao. Andam ta mo sakripisyo. Kung dili ta mo sakripisyo para sa atong labuan, tingin na sa kailang Kristo. Wasa ko ningon magsakripisyo ka kay si Undong o kinsa ni si Inday or nabinangan nga namabdos ulit sa inyo ha uma di akong anak pakbilit ngay kali pagkawon ko na lang ibadayan pa ko diri mga anak na sa niya deliver na sa dinha pinaguma sakripisyo aron mahimo sila mga maayong nga tao. Sakripisyo nga insakto mo nang saktong sakripisyo. Nari ba Jesus Christ, uningon siya, oy, Kristo nga rin, pilutan ni mo, ato bayran? Sa problema ni mo, huwag kay balay, sige tagaan ka. Ikaw sa man, aganan ka, miskwila, gawas, mo ba nangyari ni Jesus Christ? Wala, atong sala. Kaya nga atong sala, may ito'y makababag sa iyang panalangin. Kita mo yung di lang ko Lord. Yaw, reklamo. Takto yun. Biglang mo ta, nga wataan na, galisod ko ana, kay wa man siya unaha. Sumanang sa Marcos 1:1, ato makita may sunan, Marcos 1:1, mao kini may balita, mahitungod kang Hesukristo nga anak sa Dios. Nagsugod kini sa dihan natuman ang panagna ni Propeta Isaias kaniadto pagsulat ni Isaias ang gisulat sa Dios may tungod sa iyang anak, etc. So, makita nato diha na ang ebanghelyo may tungod gayud ni Kristo Jesus. Ang makita sa nato sa Marcos 13:26. Isulti din ni Kristo Jesus mismo, isulti siya niya. O kunya ako na anak sa tao, makita diha sa mga panganod nga muanhi sa kalibutan uban sa dakong gahom o himaya. Suguon ko ang akong mga anghel sa pagtigom sa akong mga pinili gikan sa tanang dapit sa kalibutan. Dideklarar siya nga unsa siya?
anak sa tao. Apan yes ang gisulti nga siya ang muhukom. Siya ang Ginoo. Kay munawag siya gikan sa kalangitan with great power. Kinsa yung istoryahan ni? Disipulo lang niya. Mga disipulo ni Kristo, iyang istoryahan. Kaysa dihang adto sila sa templo, uy, Lord Jesus, pagpuhaw din sa kuha, no? Ang wala mismo ba, wala pa kay mga bato nga ipang tapok-tapok. Siga-siga tingali ang templo. Yung si Kristo Jesus, kaning tanan, mga tumpang namin. Believe kayo mo, anak. Huwag mo i-believe na po. Kasi sila kuy-kuyog, hapon sila, mutuo nga siya ang Diyos. Kasi sila kakita sa mga milagro na kadungog siya sa katingalahang pulong nga nilugwa siyang bakba. Ang panuwag hapon sila ni tuo. Remember, pila sila katuig na nabuhay ni Jesus Christ? 3 to 4 years. 3 to 4 years. Pero nito na siya diha, nausa man siya, nabanhawin siya sa mga minatay o nagpakita na siya nila. Katong resurrect na siya. Una pa sila, likisaw silang pagtuo, ug una pa sila, nitubo silang pagtuo, ug una pa sila, nisangyaw sa ilang pagtuo. Ang pangutana, nakita na rin sa mata. Pila naman sa katuig sa Ginoo. Mabitaw ng ginumingon katong sa ako nga kahoy o fig tree. Nga sa mukhaon, uy, wag mo siya makuha ang bunga. Ingon siya sa nagatiman. Putla na rin, kaskas na nakuha sa mga vitamin sa yuta. Ningon nagatiman. Unya na lang, Lord, tagaan sa rin ako og lubuay. Unya, kung di ko mamunga, putlo na rin ako. So kato, usat to kapasidaan sa Ginoo nga bisag kinsa na to nga naa sa Dios. Uningon na kailan ta Ginoo. Apan wa kita makapang, wa kita makasabyag, wa kita naka-invite, wa kita nakadala og kalag. Putlon ka. Di pwede nga mayon tanaan ta sa Dios kunya wa kay agi sa atong pagkailan ni Kristo Jesus. Di pwede ningon ka asawa ko sa Dios kay kitang tanan asawa man ta sa Ginoo nga di ta mamagros og laing mga Kristohanon hindi nato sila makabig sa Ginoo. Dili pwede mingon ta na ako sa Ginoo siya akong kamahanan nga Ginoo nga di makita sa uban nga wa kita Ginoo dinhi. Ang atong kinabuhi prueba lagi. So sa atong Pasko karon encourage ko ninyo. Kadaghanan nato naa sa atong pamilya. Kadaghanan nato dunay oportunidad sa pagsangyaw nato kanila. Sulti sila may tungod sa Ginoo. Sulti sila nga dunay Dios kagamhanan nga mao ni ang Pasko. Tabangi sila na makasabot sila. Kung ikaw mismo nituong ka sa imong gisulti. Buhata ang igsunan. Kay anak sa Dios na himong anak sa tao para ikaw mahimong iya hangtod sa kahangturan. Dako kay sakripisyo ang Ginoo para nimo o para nako. Dako kay siya gihimo nga angay natong suklian usab pinagi sa atong dili mahadlokon nga pagsangyaw nga tungod niya. Kita mahadlok mo, sulti mo hisgot sa iyang buhi nga ngalan. Ang atong tapok-tapok sa Pasko, kaon na ba? Magtali kayo ng tapok, kaon na ba? Kana akong tapok, surya na dito may tungod sa Ginoo. Sabi na kung ikaw ang patapok. Kasi bunti, ang pulong sa Ginoo. Dasa yung pag-ampo, dasa yung pag-lingkot, pag-istoryahanay, iskuti ang pulong sa Diyos. May nga ka, ay, daayan na eh, di lang tayo istoryahan na. Pili sa kami nun, gos ka ito, ako na ba yung gitar mo? Iskuti lang sila nga, di magundon na magkaputapok ka nga ang tinugdan sa atong selebrasyon. Di siya apil. Estranghero siya na sa gawas. Ang nga nagbutang din ha. Muratag mga tao na nagdara din Christian ko. Putubas nga tuwa sa kasing-kasing.
Ang tanang mga manaygon ganyan ito February sila, kaya pa may 3 kings. Ito si February. Candelaria, uban pa. Diskuti sa pulong sa Ginoo. Sulti sila, ay lang ka ng kuot lang dayon ka rin para mga punong na sila istorya din ang panganta, kaya lang nagayabag. Ya, lakaw na sila. Diskuti sila sa pulong sa Diyos. Ang tanan nga manuroy sa inyo ha, kay mayon nga, uy, day, dong. Uy, Pasko na baya. Okay, day. Suryante kami doon Pasko. Ano saan yung Pasko? One ang greatest gift nga imong mahatag ito kanila. Ano to, nga si Kristo Jesus isip tao, na kailang mga yawa, kinsa sila? Kinsa siya, Matthew 8:29. Matthew 8:29. Dito si Kristo sa Gadara. O, niya, doon ay tao nga ito nga nasudlan o demonyo. Diba mo pila ka mo demonyo ni Saul niya, abi na ito musud ang demonyo, usar ka demonyo. Possibly 6,000 ka mga demonyo. Kaya nga naman, sa papungutan na Jesus Christ, sa imong nga niya siya legion. Kanang legion, 6,000 na mga sundao sa Roman army. So, kimadman na nga, bisa po sa kadagpo sa gapos kadina, di yun sila mapiog. Sa gapos pa sa daghang kanina, matangtang niya kay nga naman, 6,000 ka mga sundao na niya, pusgan kayo. Yang yawa, pusgan kayo na daan. Amen? So, ang naitabo din sa pagdoon ni Kristo Jesus, mga nagbanggit sa pagkakita nila kang Jesus, nila, sa tupa, ang itaw ni Kiyawaan, ng isudan ng demonyo, nakakita ni Kristo Jesus. Misinggit sila, ikaw, ang anak sa Diyos, sa imong lamot ka na mo. Sabi na, wala, anak sa Diyos, ang naman ka din ang nabutugas Gadara. Okay? Napuyuan sila. Ningon sila, miyanhi ka ba din aron silutan kami bisag dili pa panahon? Kibaw silang silutanan sila. Oy. Kita kibaw silutanan ta. May pangyawa. Pero yawa, bisag kibaw sila silutan, sila huwag yapon sa musimba sa Ginoo. Hadlok ra sila kutob sa Ginoo. Pero wag sila muyukbok sa Ginoo. Mas mautta kaysa mga demonyo. Kaya nga naman, nila man nga dunay Diyos. Kung ang tibok Pilipinas, nila nga dunay Kristo. Kapanwa muyukbo sa tinuod ng Diyos. Masay gibuhat nila. Dito sa unahan, rekta, may daghang baboy nga nangungad, no? Napakiluoy ang mga daotang espiritu nga nagingon. Kung abugon mo kami gayud, gayud kami, tubuti na lang kami nga musulod dito sa mga baboy. Nananghid ang mga daotang espiritu sa diha na si Kristo. O sa inyo siya, sige lang ka. At ito na mo. Kung sila gibuhat, pagsuod nga to, ang mga baboy na wild, nanagan nga to sa sapa, kung nangalumos ang tanan, o ang gibuhat sa mga katawhan dito, nga dunay dakong milagro, na may sila hala, na may ng kabuot ng tawhan, na sabak biya ka every night, yan ay magsyagit-syagit. Ang ila is mas maayo pang na atong nagsyagit-syagit kaysa ilang mga baboy nga nangamatay. Kung na si Kristo, pahawa din niya. Diba inanata? Ang anak sa Diyos na nakailang mga yawa, wa ilhi sa mga tao sa Gadara. So, magisunan, nata sa panahon karon, nadagahan, nadyo kaayo, maingon, Pasko na! Yay! Celebrate sa Pasko! Pero ang tinuod na kalugan sa Pasko, wala silang kasing-kasing. O sa tibuok tuig, walay dako nga Kristo. Si Kristo na kanang kagkipos, kagamay, hangtod mo na lang siya, ikwintas, iariyos, ipulsiras, usok-sok sa bulsa. Dapat si Kristo dako kay siya nga makita sa atong kinabuhi. Nagamahanan gayud siya nga Dios. Mura na ako po ito, bago na kong mahumanan ko, kanita ng mga iwalay na ko. Ang ako na ini may sunan is pagpahimang sa matag-usapan ako. Always celebrate Jesus in your heart. Ayaw siya i-celebrate kung Pasko lang.
Ug ayaw i-associate si Jesus Christ sa kwarta, gasa, laag, party, kaon, inom, etc. I-celebrate si Jesus every day. Kay Pasko na matag adlaw. Ug isangyaw si Kristo sa matag adlaw. In fact, kita ang pinaka saba unta inika Pasko ang Christians. Pinakahilom na mga Kristohanon. Kaya para na ako, matagtalag, umabot sa akong putahan. Ministriwan ako, kaysa mato pa ka mga balay-balay niya, may yung pagkat, ay, kumusta? Yung pang imagahon, yung napakamusan niya sa Ebanghelyo. Kanang one has balay, gihatod yun na para na ako sa Ginoo. O musubot kag sa dili, sangyawan tagig ka. What? Napakay January, February, man, sige pa na sila panaygon. Sultihin. Kay tungod sa Diyos. Sultisan ang inyong mga loved ones. Kamong mga mamuli. Sultisin na. Tasiga sila nga before ta mo kaon pwede ba ko mo hisgot may tungod sa pulong sa Diyos. Labi na kung ikaw ay kaulili mo, ikaw ang karihari sa inyo ha. Nagagda si tita, nagagda si Inday, si Undong. Ang nagdabawin ka sa Cebu, niuli sa mua. Yang magimura kag Santa Claus nga to, di ka magdahas mensahe ni Kristo, Santa Claus na inuong ka. Isikat kay ka sila muna-huna kay matay, kwarta. Dako na nila, pagkilagyan ka kaya ito. Bago na nung manang eleksyon, tag 500, 1,000 akong nagkuha to karon pila ka ni hata kani. Yelo kay kolor ni. Wala nang ang nanadin na nagpusin si Duterte nga. Personal. Si Kristo. Si Kristo gahapon, si Kristo karon, si Kristo inika ug sumabot pa, ug sumabot pa, ug sumabot pa. Once again, pila na lang kabuwan, pila lang kaadlaw, 1 week. Bago na natuig. Batay bagong kalendaryo. After ani is January 7. When college ko nila? Next Sunday is January 1. Next Sunday is January 1. By 7, mag-prayer and fasting ka. Kung mususin na sa ka, unsa may ang ministry na ko, Lord? Unsa may imong plano sa akong kinabuhi, Lord? Timudasig dyan ko. Kadaghanan sa Kristohanon naglutaw sa ilang Kristohanon kinabuhi. Naglutaw. So naglutaw tawa kay gamot. Kung wata mo gamot mo ng mga waktang tagasig. Ikaw na nakaila sa Ginoo, sa inyong pamilya ikaw ra, apan wa gihapon kakasabot sa plano sa Ginoo sa imong kinabuhi. Wa gyapon kakasabot na ang Ginoo nga nati sa gikan sa langit ani sa kalibutan na Dios nga nahimong tao. Yan ida siya para lugaton ko sa mga sala o sa diyan iya nako. Duna day siya plano sa akong kinabuhi. Dili gani ka mususi sa iyang plano, wa nimo siya ilha nga imong Dios. Dili gani ka musubay sa iyang pamaagi, wa nimo siya ilha nga imong Dios. Sumudasig ko na ito, may suunan. Ayaw pala biya. 2017. Okay? Tataon na tayo naglakaw sa inyo. Be more serious sa inyong paglakaw. Ihatag na ang tanan diya sa Ginoo. Kay gamay na lang kay ang panahon sa kalibutan. Mutapos na ang tanan. Wala na yung pagsaulog o Pasko. Wala na. Pero may hilak, damoy-moy, kaguol ang masugatan sa kanang katawhan tungkol sa tumang kalistanan. Di ninyo masinati karon kay despair ang Pilipinas. Ngayon, di ko nag-despair ang Pilipinas. Tanaw yung mo sa hitabo sa ibang kalibutan. Daghan ang walay katubig. Usa ka nasud, giigbot sa Ginoo, Assyria. Mo ni gigamit sa Ginoo pagbunal sa Israel hangtod ang karon sa man sila naglibot-libot suroy na daghan kay sila sa Sweden. Oh, yan. Taas ang kriminalidad, sila pa'y wala na yung serbisyo nga magbenepisyo sa ilang gadamhanan kaya ang mga nangagikan ng mga aliens, may kay sila. Kaya hayang-hayang na nga to, kaya naman sila libre matanan. Pero dinhi, may pa kaya ta.
Ayaw pa ang utang. Sa Manila, kung tanaw ninyo, kadaghanan sa mga bata, mga utang na. Pamaligyan mo na. Di mo naman ang prostitute, sex slaves. Kung ang mga bata, magmingkong ang kibaw mo, daghan kay mga utakibaw ni mga balaya. May kayo maghatag ninyo, may nga ibutan kayo, niya paday, sige mo padayon nun. Mana ka nang kuyawan nyo pa ng mga bata nga manaykon. Manuman, mga bata, ikasunod ninyo din mo pagawason. Kunya, kaya waman kibaw yung mga mag-asa mo, kaya sagdan sa yung mga magpapa. Gamiton mo, himuon mo mga kanang sani kanang magpigsaksa ninyo mga dagko kay mga tao kamo gagmayn kay mo wala rin pili laki babay ikaw man na luya na kay nga matsuno na kay ka patyon na ka para imong kidney imong heart na mga vital organs mo mga mata nimo ibaligya tan-awa na it's happening right now Even here. in the Philippines di lang kay na mahimo mga balita pero nilingig na kay kalibutan karon kuyaw na kayo. Sumuna nga, ang ato nga, umaro na to atong pagtuo o gugma ni Kristo Jesus. Ngalita sa mga tao, safe ta. Magtampok tayo na nakibaw kayo mong anak mo, ato dito, mo attend sa mga gathering para sa mga kabataan, kibaw ka safe sila. Kaysa mo appeal sila mga bisag-bisag sa mga gathering sa mga eskwelahan, wala kita kibaw anak. Nabi nagkaroon gani, ang eskwelahan may mutudlog may pamatasan sa mga bata. Kung mautan ko na inyong mga bata, gibuli ba na sila? For sure, gibuli na silang tanan. Yawa ka kibaw, o mo kibaw, manang ginagana mong eskwela. Yawa naman imon. Ay inyong mga anak. Ya, kung kay nakasulti man po, yawa ka sa mong tingong kung mama, kung papa, o may bisitaha sa eskwelahan. So these are things, na we are wala bitaw na to kananggi. Pero para na ko paganhin ni Kristo Jesus, siya pinakahalang doon o pinakanindot nga bisita sa kalibutan. Nga iyang gianhi siya din ang iyang ayo ang atong kinabuhi. Ganahan siya ayuhan atong kinabuhi. Ganahan siya nga muuminto ta manindot atong kinabuhi. Pero wa man nato tinud-aw dawat. Dawat raman ta. Wa man gina to dawata sa tibok na to kasing-kasing ug mapasalamaton kay ta nga moingon niya salamat everyday salamat Ginoo salamat ngay mo jud kong gitubo salamat imo kong gianhin salamat sa imong sakripisyo kasi dihang pasalamat ang pirmi mo gawa sa atong mga bakba ug dili bagulbol dili reklamo dili mga whatever nga mga negative nana ka makakitag panalangin ug kamtanang kaayo nga giandam sa Ginoo sa tinud-anay nga ni sulog sa pagkatarong ni Kristo Jesus. Kung sa dihang imong buhaton na ang suunan 2017 magsugod ang imong kinabuhi nga magkaanam ka anin. Pero malagi na kinsa man jud ang inyong tinuray gawa sa kasing-kasing. Kinsa man jud ang importante sa imong kinabuhi. Kaya kung dili sila importante, buhi sila. Pero may yung di man kung may mong ko'y bana. Hindi ko may mong ko'y asawa. Bahala na kuligon ko yung size, kung bago na ko, okay lang. Kaysa, bubuhin ko niya, wako kibawa sa pagkalong. Kung na kay Ginoo. Amen. Amen. Kaya Ginoo, kibaw mo, daghan kay kog-ofiran ng mga katawhan. Bubuhi sila. Kaya mo na mong ministries, Dorm Hope. Alagay yun mamuhi. Di ko manubag silang tugo. O di ko manubag kung naon sa ilang kinabuhi. Kaya sa kibaw ko, nalibuhat ko sa akong buluhaton. Nagamot niya to sa langit. May gusto kayo, uy, tupad ko close kay kong Jesus Christ. Yes, siya, yung nagino. Ikaw ay kako na din ha. Gawas ko kay sulit, lambutin niyo. Di-offeran ikaw at ikaw mo dawat. Diba? Diba, Joji? Yes, Lord. Kasi kaya kung kasing-kasing kay ibalibaran ka, di ba ako ang ibalibaran ang Ginoo nga mapausap, mupabag-o sa atong kinabuhi. Mao na ang Pasko. Mupasta sa kalibutan, di kay mupasta ko ni mo, Lord. Sila ta pasta ko, Lord, pasta ko, Lord. Ang Ginoo, dili. Ang kalibutan, yes, mupasta. Aron ato ang tinuod nga kahulugan sa Pasko. Asa ta mo pas? Dili ni?
O pasta ni Kristo? Asa? Sa kalibutan. Kalibutan. So, sa may ipas nimo sa kalibutan. O sa may nabdiyan na nimo ni kalibutan na. Unsa man na? Unsa may nakibaw ka nga tungod ka nagsigili kong bitay, nagsigili kong put nimo. Glisod ka kag Ang kaaway. daga ni Kristo Jesus. Ang kaaway musuod man pinagi sa butang ug tao. Unsa man na? Buhiin na. Buhiin na. Pauta ng ginutay, na ba na akong buhian, Lord? Ba't naman akong agwanta? Yaw, ito ko nitubuan ng Ginoo. Buhiin na. Pamuhi na ta. Ang kumpayuti ang Ginoong Heso Kristo. Mara yun na. Usara yun atong kumpayutan, usara yun atong lulan, usara yun atong kadaganan, usara yun ang tinuod na tunay gugma, usara yun tinuod nga dunay tinuod nga pagtagad nato sa ni kanang mercy kanang kaluoy Ginoo ra Dios. So mulupot ta kung muna ta ni ini mga butang na. Unsa man ni? O kung unsa man ni nga maglisod ta, ngano man kalisod man ta. Sulti ang Ginoo. Lisod ko Lord kay siya mo gayong pagkaon ako. Lisod ko Lord kay asa man ko balay. Hadlok tagwa tay pagkaon, hadlok tagwa tay balay. Kay di ko puta sa ugma pinagi sa tao, dili pinagi sa Dios. Buhii. Kay gidukat na si Ginoo tanan natong palpak. So, kaya ang Ginoo, tabangi ko Lord na mululit ko ninyo. Ganit ng lamahan. Lord, iguna yung taon, piling gamayin mo nga panon. Huwag mo nga mamuhay na silang mabuhay na silang daghan. Kapag ikaw lamang ang tinuray, makalimpyo sa among kasing-kasing, o makatangkang sa tanang nagbabaging Ginoo. Amahan, pakitain taon nasayop ang among pagsandig o pagsalig sa butang or tao niining kalibutanan. Pakita ami o Ginoong Diyos, asam ni nasayop kung sa ang mga sala na among ibukat. Huwa man makabantay niini. Aron Lord sa pagsulod na mo sa 2017, amahan, kapsay. Kung tinuray na dyan nga dunay bag-ong kinabuhi na kanina. Bag-ong buhi na paglaon. Bagong ugma ug maglantaw ni kung sa kay mga nindot nga imong buhaton. Dili kay magsigimig una nga 2017, lain na sang kabulaanan, lain na sang kapilihan, lain na sang kasangkot. Ginoo, Lord, have mercy upon us. Kaluwiin ka mo matapusan na namin. Kagain yung mahinusulon, nakasing-kasing, anda mo biya sa mga butang na kami kanunay makasala o sa umbang sayop nga pagsalig sa tao o sayop nga paghunahuna namo Lord ang tangang ikaw Lord gikan sa mga kabataan na nalinhin adto sa mga hamtong amahan nangayo kami sa iyong Papa. And all this, Father God, we give you praise, glory, and honor. In Jesus' mighty name we pray. Amen. Amen.